Ya, kapiusen na dong suab tuminay ko ngawi. Bisa pagod iti. Paghuhupod iti. Magano sudah kasibatan do. Manak do. Pason do. Katabian na konsikan do. Tadaw. Tahun bagu do sina. Kumani so. Biawi ko bang ko do i. Kiba do tulunan de kasi sinakagon do sina. Hansan do. Aba basia tatamis ko ngabi. Abay no diti oswab so po diti de sa iba do kami nando bisop diti nga mimbun siling ako po, mimbosikol ako po diti do ming kondo-kondo bo nga mamaguno do bosikol to kapaso do tinan to osogit iti deti kakali do timpo do sumogit iti gisomi do bibuhan nga kuda nga iti na di okay to kadit kamera diti nga iti ni wasaan do muga de damin nga mimbun siling bo to ko kya mimbo sikol po kamay di bo abasi ko so abasi bagya do papapahasulukinan mangusap do tinan do mimbo sikol di ko mimbun siling kamay do ko to binay pangabi ingko na bal ilsu ang sadang abasi pangabi day no ingi sa biyabi ko kinubangan ko day Facebook pati ka Instagram pati ka TikTok tamay mo so do mo so naman ako tuhod day kiningan tama ako risuka to nanuan to ko do nung pasan no taraw bay no bakal pati ko do paimisaw paimpasi mupo do to ko ina ikomozo na pitak kumanta sabat o kumaro to ko taon iti na pongkya nga natambahan na di bago do sa taon na umulo bisop taon iti na po nga taon do umulo kopo ko onam ngopod muhoying na diti onam ngopod nga akali do pay muhok ko ginako kami di kunito binay pangabi na nakabuso na diti iso ilahan di lahan na tagaso na diti di bay no mesti do kamuson do ingaton na koso to agumuk kibati da kulita tinan po kadasan iti nga kabikuang do pada mimo minit mantada kakadasan tagaso do maisot zoriti pengison daiti zoit punganan do kampungan baiti punganan do maiku dait maisot jadi iti na palahan iti nga lahan do sumuang dait hominan ko kamazon do soy 7 kala lahan do katu kadiho kadi iba do duvo ho talun-alun te kalahan do sumuang de damin do besok itiano i talun-alun te kalahan do kumo duvo baiti kumo duvo ipungana do tio do street number 7 kabaiti nakiba do duvo lahan kumahud hamin do besok biti street number 5 lahan kohimo on street number 7 te kalahan ketu nga street kana po diho nga diti nga soy ka diho soy ka jalan na ba ha iti na po babay no diti nga soy 7 deko lahan ketu atau street number 7 kan iti kana po punong yan banan ko ting hamin kato kampung diti ti kaya diti ati hamin kato kampung to tumakad po di kiba tumakad diti na takado okay makan nah iti na iti ta habikuang do iso kilometer so nakakuda do mining kondo do mangusap tinan do mimbun siling te ko mimbosikol kana ito binay ko ngabi
Awasi tiri-tiri tu nangan juga do mizon no mitine angkab ku do mizon zo dai osodu mantara kadazan tu komozon awasi otongus obolisi kamadi tiana perlu tiap nan ditinu di itu zo suminang ditinu itu nai lahan ku ditinu di kan ya kumahu de soy 5 teko jalan 5 teko street number 5 mantar eti humak bus itu na perlu titian panobanan ku dinga mantar zodo soy 7 teko jalan atau street number 7 tadi dua itu lahan itian perlu dingin tiap ponong dutian panan ku ditinga dan udah pai ke yang nomot nadi penagi bangko ngagumu apu na puntih deti ti hamin di bisop rutiati na rutia ya kita kok dia tin hamin bisop yo inobon do tansa do tagaso kiwana gido tanda ruti tiadi ho na iti na ingan di yayasan nagai the Sia APF Federation kabadihanga iho na yayasan beti foundation nagai tiom yayasan nagai di Thailand nah mana pari bagus tu sa kuang-kuang dah 5 kilometer so dati basi na kita piumanan bo basi na kita piumanan do kamusan no mi kondo-kondo ti kamungusat atinan na iti na do ikot na himisaw da tadaw di bay no nga kakali sugit mati deti timpu da sumugit na paditi nga mantad buhan ko padomiso papadom duwo buhan kaiso buhan koduvo ang kayo abi kuang dapat buhan do tikiton do timpu da sumugit to masugit mati deti ino di do au teko au ovai padom mamitumos nganu imbasiko so dati do 5 kilometer 5 kilometer do yung kondo-kondo ti kamungusati nanti yung hasu na dati atinan ako titok wago panang ibang awanan kuno pa diting tinanaman di hodo jagung itiriti to tingkana itiriti kazuzuar tuneti induvo siya pananom da sonton tanom na pura kaiso nga pai abi pa di bago tumpun bago siya mananom da jagung iti iso idanaw jadi danau na pa diting pananaman di hodo jagung pananaman di hodo pai ngintay pagi ho na ikot otomo yo jagung yo iti na pa jagung diti tabinay ko ngawi nga tanomon da tuhon do Myanmar iti na po nga akon ko jagung di akanon matiti akon ka jagung da akanon iti na po nga jagung na panumad di hodo tazam panumad di hodo tazam pamazon na padidihang nga padagangon di ho bayo padagangon di ho kumadi tuhon nga di mamumuhi di ho jagung kibari ako sinan matutano di ho nga tibogizon ni matu di ho asil man tadi sangano do tanah iti kan ito binay ko ngawi tutuhon na pa de miyamay deti nga ay so do tanah di ho mikot siya deti sa bagi do English como sa no labor ya teka buruk kasar kamay di dari kumalaja di si ho do tuan do tanah bagi ya tuan do tanah ngawiti tuhon do Thailand iti kami kano taminay ko ngawi ba sumakay sa pabagok ya kano so duwa taho mangusat ako tinan haleluya amen amen katawadan na maris surga iti kahit asan o tinan mo pinatak no de posisyon ko nga so nga no ya maris surga tu nakaikot do nung pasan ko do o na mga pod taon iti ang pahubukon ko patakon ko iti posisyon ko din nga no mo ito tamay mo o hilas da o tinan ko o gampi da o niting nga pamusavan o niting na ginavo o motonong na ginavo untuk tikit ka daw hasan ang kabantugan dahil nga ano yung ama ko suka
Katahuadan tu sabab na nagrasya no tabitua naza di tanak no Jesus Kristus. Pinapahubok sa sabab na di sa nakaposisyon nakapanak o lahan. Dasi kay kanu do manay mo do kapanabusan ang kampunan man tada do sa mahasak. Katutun si kada isa itama dagay day surga. Daig na ni Tuhan Jesus Kristus. Katahuadan niya mari surga riti titudok mo. Katahuadan niya mari surga riti titak mo. Katahuadan niya mari surga riti titak espiritu no tabitua. Ipaingison na painsuang ni kaposisyon ko. Imanak dogodo pabakasan manak dogodo kabahan. Ikapanak dogodo pinulokis do managuvang doon muna pa itong guvangon ko sa bagi do surga. Sumbayang sudaya mari surga kumari savya wi ngawi itong pinay ko hobi patuhon nga wala kadasan tuhon da sabam tuhon da susubay do tamay mo na dasi ho da kano da katan kotonong maginako di ho ang tamay mo da do kapantod o ko ginagaan ng katumbasaan di ho kumadi ha isa bagi sambangon no tavan ng tama. Katahuadan na yaman ay surga ito isyaw ni pantangan sa isyaw ito may mo i-ozone kundi kaposisyon ko. Hallelujah. Amen, amen. Katahuadan na yaman ay surga ay so ang mga ni Tuhan Jesus Kristus ito na kamay mo sa mga surga. Amen, amen. Nah, induho na dia round kamay di induho na dia tug daw na minamanaw sa riti. Iti na po nga lahan mo iti soy 5 strict number 5 iti iti yun na kami kadibunas ko diyo sudido kibada duho lahan na sumuang nagkomina na bisog iti iganan ng gibang na agumo naghamin ito nga di dayti na naman tadi sinakagon dito kung di kamosondo painti na gas na hinakaison na iti dito mo na pangabi. Oh, kata binulutak na bisa biti. Tabi ko po. Okay, ito na kong awit. Nakabos na bago. Mugadud lahan na patu. Teko soy 7 nga. Yung manan ko na pagguhiyo ko po. Kahit I think iti lahan tagazo rin iti. So, mugaday hod may sot. Nga guhi so po guhi sa bago sumuang day the soy 5 iko ano kay jalan 5 kay ho ayun na jalan 5 diho tino jalan 5 iti ati kita ko diha signboard diho na yo na soy 5 bo soy ha ka tino mantadyo hagay doy kakadazan ayutaya nga kabahino po diyo bisop do tanak daytid maisot iti nga obi kuang dal bahud jam no minamanaw taw na kuto inkuo so nakakuta diti nga iti no kamazon do titak do minamangon to anangan zomizon nga doy ko kampungan ipoposoy hi daw also song kwa anangan zo do mizon zo doy kakadazan to aw abasio pangus carbon dioxide agangaw anangan judi pagkakampong kaminan mamina dito pasumpak na po dito tanak nga pwede sa ako nag-iisa bagay sa sekretariat ako pisan na bisop itikanan ang tinadan ako pisan ang tinadan ko nga dito kamusan na hamin do itimbungakan do sawya nga mandikot may tambuy do bisot alamay ba sa kadititi tikid apatuhan na madidikot nga mo kikiya nga dagay itutumano dagay mo itambuhoy do bisop ang kibadi do sambayang ang kibadi do kasambahan ang kibadi nga gido magibabasan dagay do pipeta daw tikid apaduhan mo didikot ng ikot iti so iti lahan na punganan do soy 5
Okay. Kita nanti ng basikal. Gumawa gitu ng basikal itu di tuh di pakalaja ang video kilang dari factory boh. Nah itu na antado Soy 5 teko jalan Street 5. Kaya na po panangwanan ko dito nga. Itu na Soy 7 jalan ke 7. Nah itu na po nga duwalahan no. Tata papayo sa video sutiam. Ako ko di dati na kahaw. Iba di hoso ko nakahaw kamay di kan ya. Iba di hoso ko ay tan na nakahaw. Nakansaw. Nakasupuzo no gibago iso i hoso ko ka bago di komozon no. Mansaw-ansaw, minansaw, gulansaw kamay di. Gulansaw. Mansaw-ansaw zo, komozon minansaw zo nga kon kami nansaw di aiso do tuduhan. Minansaw, gulansaw, komozon na pa di nga. Minayombo-hombo bo, minayombo. Tomod, nga nukiba na po do tuduhan no. Do mansaw nga abasi. Kada no po di moy ko no po. Piyombo-hombo, miyansaw-ansaw ko di aiso do tuduhan. Kani, abasi bagya, dahi tina komozon na nakansaw zo dahi tinti nga. Katunod zo nagidalhan, no kon ko nakahaw kaya. Minansaw nga awi kahaw bo. Kayo ko sa tilhan ti diti. Taon dugo ngay budong daw himom kibana do sumuang so no di do taon do tahu so no di taon na pengizon na timay so diti tu tahu ni naktahib o kinasumpakan na hamin do bisop om nagi napongoh na di ko pisan do bisop day hom kanit bah tabi na ko ngawi ingkanak yo hom. Ay ikot pinasi ikot giningo ikot hinisaw tadaw panangwanan no tojo po tadaw na panghumisaw man tadwanan panangwanan ko itina yan na tadaw diho tabi ko ngabi bah pasumpa ko kupom oday nah yeah. Kibara tido taho kilometer so di Minamanaw, sabi na ko ngawi. Ay kat giningohom ahasu bagya. Tu oso gitig dati na papahasu so pa di dotinan sabi na ko ngawi. Iti no tuna. Abasi ti basikol ko diti. Bunsiling kada-kadazan bos, bosikol kada bokon. Kiba do gear daw. Kiba do gear do bosikol ko diti sabi na ngawi. Gear 1, gear 2, gear 3. Kalau nga video tuni na tambahog iti nakanangan ko dati tabi ko ngabi osadu mantado kakadasan na maisot nasahi bago do gana teka kabun do pananaman do jagung ompay kaikot na po do buhan ko onom ko tu di tinga tumipuno si hodi-hod do mananom do pay. Ati na po do babay non ngatin naman do tiyor jagung. Mira ngawi. Bah kano manaw to ko. Ta. Pod na ba minute tong ya. Do no tip ko do video diti tika kinandong. Kiba do boko no bos do. No tip minangutip ka do po pagulo na pa nga mangandong ka diha. May to ko kandungo kino ko ano din no oho no ka ngoson to ko kandungo makikandung to ko ka tao no ko di bay no do minani bago pawahyo dai bos do mangutip ka bo nakautip ka minan kutipo ka pagulo mati nga minan kandungo ka mangandung ingkana no ngo kuno recording bo recording ng mga manda ko kondong mo iso pangandong ka dohozo ka. Hallelujah. So bantuganin nga ni tama. We bless God for His grace and mercy. This is what I like. This is what the bishop loved to
to exercise by the countryside, and this is what I love to, far away from the town area, but it's peace and quiet. The air is clean, oxygen, surrounded by rice field. Iyon na ba ito binay ko nga ba? Kakanak yun. May ko pa di pisok ko iti. Inutipan ko na video iti man ko upload at Facebook kamay di ba ko ni binay ko nga ang kadahi ba do share like iso na pa diting nga kumazon na mangingiya do bo sa kadasan. So nung ipit do napadaan na taon natin paguna subay dahil pamagunan no Thailand iti nga kadahibay to ko matigyaw do tamay mo do papotus mi ba to ko tamay mo to ko do papotus do boss to kada santo mega di kada mohoyngan kada mungkungan mo boss no po nga ikoy iso koy tutunan do iso sakag sinakagonte ko tinaw. Atagak na po boss nga atagak na ginatiyo o kay tutunan da iso tinaw ang o kon komazon do boss no nga ingay basan no to ko gaong no to ko takanon no to ko iho nga bi kay tutunan do tuhon doon no yo to no aw na pa dito ko do manambasan no gaong no kadasan auto ko mo boss sa kadasan no tinagas ipangimatu dito ko mga kan nga berita kanon nga bido ko basa na no tunto ko ono di kan tutunan to ko sa kadasan o ko ni ko mazondo nakaisodo ko no dahil kampung kahit pagunam ako kondom habig niya kabinay pang habig diya sa huli ko masitino do kamay mo nga ino do komazon da apagaw teko aw ovay di no magyum do takanon so kadasan dayti to ay so gyud takabakob dayti ay so do timadang dayti ay so no gido ono gay lahit dayti pengko ko di ay so do gumo na bagya di ay so dayti dito pamagunan do subay nga itinabo kamay mo to ko do sangyan ko na pakoguhi day pagunson di nga hangadon di do nonsom na bakas ipangizan do to ko kani moni bago to ko do hing batay ko to no kiba na di aiso na di bay apagat do bay no do magano do ba do piasaw kani to binay mga abi yon mga abi itangabasi do onda mo na to ko minsan ka patutug itik ya ang katawadan kya wala kata sima do tama di surga unto may mo kuno do paimpanto do pampang na katumasan do to ko ay kiningan kadahipay nunggo na po to ko nga sowo ni minamang natawa ng tana sowo ni grasya di Tuhan Jesus Kristus omi kapakasandi Spiritu daw to bitwa teko Holy Spirit inya kada no to ko da bahiw do katumbasan to iti na bagi dugo lahan no itatapot do katumbasan to ko do minamangon no to ko iti na abala tabasi nino tay mo kumantad to ni Zoe gisom na gazozo maaw uy pawdahiyon no katumbasan kuliti sunong patudo sa du ang sunod pa tuloy nga itino na dadi so di do supu do minamangon to papaabal tabasi do gampa masito ko imo na gusto ko ito ang Jesus Kristus manta Nazareth iminanak no komposisyon daw inisay na po yung tumazan ng humawd na ito ang Jesus na ituhan do ko si ho nagkapantakano do komposisyon ikano do mananduhi komposisyon do ko di sunduban ni napatay mo apasik ako tamay mo masa do kuasa do Espiritu Sancti do to bitwa ingkana tabi basan belakata sima do tama risuka niyang pay Dios ngabi amen ba sumang supo amin kya ay haleluya
kaikot na damin. Nah, tubo deh. Oh, haleluya. Nah, rasi nga alulu dia takod. Nah, sini teh. Nah, ito na ko nga. Nah, ay ko po dito ko ti basikol ko dito sa minggu so also de minimbun siling daw sa minggu abi sumok 2 minggu. Ini baik di kota Kang. Oke. Nah, itu ini basikol ko dito no deh. Nah. Nah. Bah, makaikot na di bisa boleh didamin. Oke ya. Bah, mohon ni sawodo may dumom te kemakan do tinimbu kamay di. Nah. Baik kan ya. Shalom.